Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang kabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Pukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Pugti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, ani ako Ginoo. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Pukawan ang ako nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Mukti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako. Mukti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako.
Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuunan o kahigalaan nga nagapaminaw nini nga tingog. Kini ang inyong higala o igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Sa kanunay ako nagalaom og nagaampo nga ang Ginoo diha sa inyong paghatag og higayon sa pagpaminaw sa iyang mga pulong nining taknaa karon nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo og magatagbo sa inyong mga tinguha sa tanang bahin sa inyong kinabuhi, sa inyong tibuok panimalay man o sa inyong trabaho man o sa inyong negosyo ug ngadto usab sa inyong mga anak nga anaa pa sa ilang pagdako ug pagtuon alang sa ilang yutan-ong kaugmaon. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios ug ang topic nga atong pamalandungan karon naguluhan og usa ka labi kalawom nga pagkamatarong. Usa ka labi kalawom nga pagkamatarong, a deeper righteousness. Ato kining makita sa Ebanghelyo ni Mateo, Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 18. Dinhi sa atong teksto karon sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 18. Si Ginoong Hesus nagahisgot mahitungod sa tinuod nga pagtuo. Ug kini nga pagtuo alang lang kini sa usa ka tigpaminaw. Ug kana nga usa ka tigpaminaw mao ang Dios Amahan sa langit. Gisugdan kini sa bersikulo 1 nga nagaingon si Ginoong Hesus, magmatngon kamo sa dili pagpasundayag sa inyong mga maayong buhat sa atubangan sa mga tao aron lamang hikit-an nila kay niini walay balos kamo gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Ug sa iyang pagpanudlo nagpadayon si Ginoong Hesus sa paghatag og tulo ka mga pananglitan o ehemplo sa tinuod nga pagtuo. Ang unang ehemplo sa tinuod nga pagtuo atong makita sa bersikulo 2 ngadto sa 4 nga nagahisgot si Ginoong Hesus mahitungod sa pagpanghatag og limos ug unsaon kini pagbuhat, how to give alms or how to give donations, some financial help to other people. Kining pagpasundayag diha sa pagpanghatag og limos o hinabang gibuhat kini sa mga relihiyosong Parisiyo aron nga daygon sila sa mga tao ug mao nga gisupak kini ni Ginoong Hesus ang maong binuhatan kay kini nga binuhatan sukuhay sa gusto samahan sa langit nga puno sa pagkamatarong. Adunay gikatuuhan nga pamatasan sa mga Hudiyo ilabi na sa panahon ni Ginoong Hesus nga kung ang mga pobre o makililimos, makadawat gani sila og hinabang gikan sa mga Parisiyo o dato. Ang mga pobre magpabuhot o magpatingog sa ilang mga budyong, ingon nga pagpasalamat sa naghatag. So once nga mutingog na gani ang budyong, mahibalaan sa kadaghanan kung kinsang Parisiyuha ang nanghatag og hinabang. Ug dayon sila palakpak o hunghong-hunghong. Ang uban usab ang paagi sa ilang pagpanghatag og limos, iitsa nila ang mga sinsiyo ngadto sa mga pobre kay aron mutagingting kini ug makabati ang kadaghanan. Sa atong panahon karon, ug naay manghatag og hinabang, bisan sa sulod sa simbahan, dayon pa picture-picture nga naglamanuhay o magpasundayag sa certificate kunuhay nga gitonol. Ug mag-selfie-selfie pod, din post dayon sa Facebook. Din sa comment section sa ubos, naay mo komentaryo og, wow, sana all. Diba? Uso na karon ang Facebook. Mao nga, ang gusto sa Ginoo kanato, nga og kung muhatag kita sa uban, dili na kinahanglan nga atong ipasundayag og kaligut-gut ngadto sa Ginoo nga nagsudong kanato. Og kini nga binuhatan sa pagpasundayag wala kini ganti nga madawat gikan sa Amahan sa langit. Sa Mateo
Kapitulo 23, versikulo 12. Nagaingon si Ginoong Hesus, ug bisan kinsa nga magapataas, pagapaubson. Ug bisan kinsa nga magapaubos, pagapatason. So mga igsoon og higala, piliun nato ang pagpaubos karon ug dili ang pagpasundayag aron nga mahimuot ang Ginoo kanato ug iya kitang pagapatason sa saktong panahon. Ang ikaduhang ehemplo sa tinuod nga pagtuo atong makita sa bersikulo 5 ngadto sa 15 nga nagahisgot si Ginoong Hesus mahitungod sa kung unsaon nato pagbuhat sa pagampo. Ug dayon gitagaan kita og ehemplo ni Ginoong Hesus unsaon nato sa pagampo ug mao kini ang gitawag nato karon nga the Lord's Prayer o Amahan Namo. Kadaghanan nato kanatong tanan nakamemorya na sa Amahan Namo, di ba? O the Lord's Prayer. Mga igsoon og higala atong tagaan og jutay nga pagtagad kining bersikulo 7 ngadto 8 nga nagaingon si Ginoong Hesus, ug sa pagampo dili kamo magagamit sa mga pagsumay-sumay nga walay pulos ingon sa ginabuhat sa mga hintel kay nagadahom sila nga pagapatalinghugan sila tungod sa ilang daghan nga pagsulti. Busa, dili kamo manig-ingon kanila kay nahibalo ang inyong amahan sa inyong mga kinahanglan sa wala pa kamo magapangayo kaniya. Ug dayon sa bersikulo 9 ngadto sa 13 mao na kana ang ehemplo sa pagampo nga mao ang Amahan Namo o the Lord's Prayer. Mga igsoon ko higala, kinahanglan nga atong masayran ang pinulungan o pagtulon-an ni Ginoong Hesus dinhing dapita sa balaang kasulatan. Wala si Ginoong Hesus nagasulti o wala siya nagamando kanato nga atong balik-balikon sa kapilang balik kining Amahan Namo. Kining Amahan Namo gihatag ra kini ingon nga ehemplo sa pagampo. Sa English, it is just a sample prayer or a pattern for prayer o modelo. Ang Amahan Namo usa lang kana ka ehemplo o pattern o modelo unsaon nato pagpakigsulti sa Ginoo o unsaon nato pagampo. Kanang pagtulon-an nga balik-balikon og kanapulo ang Amahan Namo, wala kana gitudlo o wala kana gisulti ni Ginoong Hesus. Ug kung ato juda sabton ang pulong ni Ginoong Hesus dito sa atong gibasa sa bersikulo 7 ngadto 8, kining pagbalik-balik og kanapulo o kadaghan sa Amahan Namo nga mura og nagasgas o guba nga plaka, dakong insulto kana sa Amahan sa langit. Og nagpaila kana nga wala judi ay kita pagsalig sa Ginoo nga mutabang sa atong mga pagampo o mosulbad sa atong mga problema. Diha sa atong mga pagampo, ang gusto si Ginoo nga kining atong pagpakigsulti kaniya, gusto niya nga kinasing-kasing jud nga pagpakigsulti, original o original gikan sa kasing-kasing nato ug dili kinopya ug wala gimemorya daan, dili sumay-sumay. Mao kini ang kamatuoran sa tinuod nga pagtuo. Mao ang tinuod nga pagampo nga original jud gikan sa ilawom sa kinatibuk-an sa atong kasing-kasing. Ug ang ikatulong ehemplo sa tinuod nga pagtuo atong makita sa bersikulo 16 ngadto sa 18 ug mao kining pagpuasa. Kining pagpuasa mga igsunog higala, dili kini alang sa tanan. Dili alang sa tanan tungod sa sitwasyon sa panglawas o ang uban god adunay mga balatian ilabi na sa ginhawaan. Pero medically adunay positibo nga effect o benepisyo alang sa lawas ang pagpuasa. Ang katuyuan sa pagpuasa ginahimo kini ingon nga usa ka ekspresyon
sa kasubo batok sa sala o kalapasan nga nabuhat. Ekspresyon sa dakong kasubo o paghinulsol sa sala at tubangan sa Dios nga balaan. Ang pagpuasa usab, instrumento kini alang kanato aron nga makabaton kita og batasan sa pagka mapainobsanon. Gigamit usab kining pagpuasa alang sa uban nga aduna sila'y dakong katuyuan o hangyo nga ilang pangayoon sa Ginoo. Sa gihapon, dinhi sa bersikulo 16 ngadto sa 18, nagapahinomdom si Ginoong Hesus kanato nga og kung magpuasa gani kita, dili kita manundog sa mga salingkapaw nga hilig mo pasundayag sa ilang pagpuasa, pinaagi sa pagpakita sa ilang mga dagway nga muraog naagian og bagyo aron nga tawagon sila nga nabalaan na kuno. Ang uban nga nagpuasa, dili sila maligo, dili manutbras, dili manudlay, dili mag-ilis og sinina ug unsa pa. Sa bersikulo 17, nagsulti si Ginoong Hesus nga kinahanglan manglimpyo pud ta sa atong lawas. Buot pasabot nga magtinarong kita. Dili kay magpuasa kay sundog-sundog ra, kay lagi na sina rapod og feeling guilty sa tao. Kining pagpuasa ug pag-ampo magkauban pud kini silang duha. Ug kay tungod kining pagpuasa ug pag-ampo nagkauban man, kinahanglan nga ato usab nga hinumduman ug sabton kining bersikulo 12 ngadto 15 nga sumala diha nga sa atong pagpangayo ug pasaylo sa Ginoo sa atong mga kalapasan, dili ang Ginoo mo pasaylo kanato kung wala pod kita mo pasaylo sa uban. So, ug kung magpuasa ka kay naa kay dakong tuyo sa Ginoo, hinumdumi usa ang bersikulo 12 ngadto sa 15 nga mao ang pagpasaylo sa uban, then pwede na ka magpuasa. Og sigurado nga ihatag sa Ginoo ang imong pangayoon. Mga igsoon ug higala, atong nasayran nga ang atong Ginoo mahigugmaon ug maluluyon. Pero og kung masuko pod ang Ginoo kanato tungod sa atong pagkabadlungon ug pagkagahi og ulo o pilosopo, mao nga mapiangan pud ta usahay. Disiplinahon putas Ginoo hangtod nga makamatatas atong kaugalingong mga sayop o sala. Ug mao nga wala kitay katungod nga mobasol sa Ginoo ug wala usab kitay katungod nga mosukmat sa Ginoo. Kining disiplina, importante kini alang kanatong tanan. Importante kining disiplina maingon man sa trabaho, sa pag-eskwela o sa pagkupot og kwarta. Sa samang paagi, ang espirituhanon nga disiplina o spiritual discipline nagahatag kini kanato og lig-on nga baruganan ug utlanan nga maoy makatabang sa atong pagtubo diha sa atong relasyon diha kang Kristo Hesus. Ang pangutana mga igsoon ug gigala, baskog ba kanang imong pagtuo nga gikuptan karon? Ang baskog nga pagtuo gikinabuhi kini alang lamang samahan sa langit diha sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kadtong mga nanghatag og limos o hinabang karon nga alang lamang sa ilang dungog ug nga aron makadawat sila og mga pagdayeg gikan sa mga tawo, wala na sila'y mapaabot nga ganti gikan sa Ginoo. Sa Lucas kapitulo 14 o bersikulo 11 nagaingon, kay ang tagsa-tagsa nga nagapataas pagapaubson ug ang nagapaubos pagapatason. Ang baskog nga pagtuo dili usab kini limbungan. Nagingon si Ginoong Hesus sa Mateo 23, bersikulo 27 ngadto sa 28, ingon siya, alaot kamo, mga eskriba o parisiyo, mga salingkapaw, kay sama kamo sa mga ginapaputi nga lubnganan, nga sa dayag daw mga maanindot pagatan-awon, apan ang sulod nila napuno sa mga bukog, sa mga minatay, ug sa tan-aw,
tanan nga kahugaw. Ingon usab kamo kung tan-awon sa gawas, mga matarong kamo sa atubangan sa mga tao. Apan sa sulod ninyo napuno kamo sa pagkasalingkapaw og mga paglapas. Tinuod nga naay daghan nga mga piking mga Kristohanon. Ug naa po daghan nga mga tinuod og sinserong mga Kristohanon. Makaila kita kanila, pinaagi sa ilang mga pinulungan ug sa buhat. Sa Lucas kapitulo 14 bersikulo 15 ngadto sa 24, gisaysay didto nga dili buot pasabot nga tungod kay nagalitok o nagahisgot kita sa ngalan sa Ginoo nabalaan na kita. Ug dili pud buot pasabot nga og maghisgot ta og langit pwede na pud ta nga mahilangit. Busa paningkamutan nato nga dili makawang ang atong pagtuo sa Ginoo ug mao nga kinahanglan ato kining atimanon og lig-onon. Ang baskog nga pagtuo nagasusi usab sa iyang kaugalingong kaakuhan o garbo o diha sa pultahan palang daan wala na kininiya padayon na. Kining mga salingkapaw gusto nila nga makalingkod jud sila sa kinaunhan o gusto pud sila nga adunay ranggo sa tanang bahin ug bisan asang lugar. Ang tanan nga gisulti ni Ginoong Hesus sa Mateo 6 naga-imbitar kanato sa pagsusi sa atong mga kaugalingon kung mahilig ba kitang magpasundayag o giuhaw o gigutom ba kita sa mga pagdaig sa mga tao. Ang gusto sa Ginoo kanato nga hilom lang ug sa tago ang atong pagpanghatag, sa tago ang atong pagampo ug sa tago ang pagpuasa. Kay siyara ang bahala unya pagpadayag sa atong mga ganti ug mga panalangin sa atubangan sa mga tao. Mga igsoon ug higala, baskog ba ang imong pagtuo sa Ginoo? Ang usa ka labi ka lawom nga pagkamatarong adunay baskog nga pagtuo ug ang baskog nga pagtuo adunay labi ka lawom nga pagkamatarong. Sa kanunay, tinguhaon nato nga dili kita maluya diha sa atong pagpaningkamot sa pagkinabuhi sa kinabuhi nga matarong alang sa kaugmaon sa atong kalag ug espiritu. Ug ang Ginoo sab nakakita kanato ug nasayod sa atong pagpaningkamot ug tinguha nga makabarog kita nga lig-on bisan sa taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Salamat sa iyang mga pulong nga kanunay magapahinumdum kanato. Sa gihapon ako nagaawhag kanimo igsuon og higala sa pagampo uban kanako. Sa makausa sunda kini nga pagampo sa kinasingkasing nga pagampo nimo ug human ini ako usab magaampo alang kaninyong tanan nga naminaw nining taknaa. Magampo kita. Ginoong Hesukristo, usa ako ka makasasala. Nasayod ako nga wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, pasayloa ako sa akong mga kalapasan ug hugasi ako sa imong hamiling dugo nga giula nimo didto sa cross sa Kalbaryo. Ako kang gidawat sulod sa akong kasing-kasing, ingon nga akong manluluwas og Ginoo sa akong kinabuhi. Salamat sa kapasayloanan sa akong mga sala. Ug tabangi ako Ginoo sa pagkinabuhi nga matarong og takos sa imong atubangan. Lig-una ang akong pagtuo diha kanimo. Ug tabangi ako sa pagkinabuhi nga mapainobsanon. Ako ikaw nga gidayeg o gipasalamatan. Amen. Amahan nga langit nun, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Salamat o Diyos sa imong gugma ug kaluoy sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong mga saad nga kung kinsa katong mosampit sa imong ngalan, sila mamaluwas. Ug ang tanan nga moduol kanimo, makabaton og kapahulayan. Ginoong Hesus, uban sa imong balaan nga espiritu, lig-una ang among pagtuo,
nga dili kami mapukan sa panahon sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ginoong Hesus, ako usab nga gihangyo ang imong gamhanan nga mga hikap. Ipasinati kanila ang imong gahom. Hikapa sila alang sa kon ug ngadto sa mga adunay gibati nga kaluyahon sa ilang mga lawas ug espiritu nga imo silang hikapon karon. In the mighty name of Jesus Christ, salamat Ginoong Hesus. Ipasinati kanila ang imong gugma, pinaagi sa imong pagtagbo sa ilang mga gikinahanglan adlaw-adlaw. Salamat Ginoong Hesus sa kagawasan, gikan sa sala. Salamat sa kaayuhan ug kadaugan nga among naangkon nining taknaa. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opus sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpaminahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasidati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong yutanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito Just turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Jesus.